Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong buntag mahigala si Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kahanginan. Live kakisi-kisi, presko, gikan sa banig. Maayong buntag mahigala, basta ganig. Okay, operasyon. Naadyo ko diri sa Doktor sa Kahanginan. Sige mo giingon nga, sige na naman tag-replay. Sige naman tag-replay, Dok. Inganan ako ka-busy, mahigala. Sukad-sukad siguro mga 4-5 years ago, inganan ako, dili ko ka-present everyday sa atong doktor sa Kahanginan, kay alam mo, duha to lawas, pwede mag-opera ang pikas na doktor sa Kahanginan. So, pwede. Personal man yung ko mag-opera, mahigala. So, mauni siya karon. Usahay, ma-absent. Usahay na, basta, ang importante may lang, balik-balik ko lang yun ninyo. Balik-balik ko yun ninyo ang paminaw sa kan. Kay halos tanan aspeto sa akong ginasulti dito sa doktor sa Kahanginan, importante yun kay dagang kayo mag-feedback sa akong mga pasyente nga kung wala pa ka magsulti, Dok, na-stroke na akong bana. Wala pa ka magsulti, Dok. Wala yun na kay balo nga cancer of the colon na ang pasyente may gala. Daghan kayo mga pasyente nga na kadungog nga naingon ko nga sis sa tutoy kinahanglan biopsy tanawa. Daghan kayo magpasalamat sa ako ngano man nga na-detektihan dayo. Basta ingon lagi ko sa inyo nga below 1 cm ang sis sa tutoy kana buhi ka, matigulang na lang ka, himuo na lang ka sa sardinas kung taga-Bohol ka, kaya di man mamatay. Mao na'y tinuon mo gala. Kaya ang halos tanan mga sakit nagadepende sa kung early detection. Ang pasabutan na sayo, mabantayan. Gikan sa sakit kasing-kasing, paingon sa high blood, paingon sa cancer, halos tanan. Dili yun na siya pwede nga ang sakit ninyo, inyong hulat-hulaton nga mukuan, muunod, mutanog sa na siya mangga kay tanog pa, mo na siya mga manang nga bauleh gani mo babay kay lisod naman kayo na jud kayo. So before ko magsugod sa akong topic ron mahigala nga pag-iihi nakoy challenge kang Dennis, unsa man ang gihimo sa barangay Dennis nga dili naman ka makakuha og sedula, nga dili ka personal makuha. Unsa may nagpasabot nila? Ang ilang polisiya sa gobyerno nga mupuyo sa balay, stay at home daw kuno. Pero dili naman nimo masugo imong sekretary. Dili na nimo masugo imong accountant nga mukuha og sedula. Isa-isahon man yun mo adto sa barangay hall. Sa klase na siya, imbis in the middle of COVID. Naga-rising diya ang atong cases sa COVID. Ano mo insist man sila, Dennis? Ano mo insist man sila nga personalon pagkuha sa sidula? Raghimo ninyo ang polisiya sa national government nga stay at home. Nga inyo na inoong i-expose ang citizenry sa COVID. Gamit at timbanga po ng inyong mga palisiya. Murag lubot, gigamit na ba? Wala na gigamit ang uto. Una-una ko na, kada balay na 5 ka magkuha og sedula. Saan na siya? Magtapok-tapok ka dito sa barangay? Nyara ba, mabudlat lang ang mata ng tighimog sedula. Dugay kay lihok. Dagan kay pag-istorya dito. Mas dagan pag-istorya kaysa entertain sa dito mo kag sidula. Aboton pa kag pila kalibo diyang abot mo dito sa barangay. So Dennis, dingdokot. Lughuga daw na das barangay nganong ingana na ilang palisiya nga dili ta kakuha og sidula. Ang the most inutil nga papel ginabayaran na sa gobyerno, ultimo kuhaon lang ang numero ng sidula ba para sa atong taxation. Wala na.
O di ba, apply kang business permit, ang numero, ibutang dito. Pastilan. Una-una na ninyo inyong polisiya, wala man mo nagsabay sa national government o kung sabay pinakamaayo sa COVID-19 epidemic. Ay. Sus, masahay lagi, makaingong yun nga. Dili man tani, ambutang. Dili man tani mga bugo, no? Ano man nga, maghimo man maging ana ng polisiya. Nga nagadagan ang COVID. Pastilan. Ha? Kuhaan na ninyong palisiya mga manong. Gamitan ninyo inyong utok. Saan man nato na siya, sige tag, stay at home, face mask, face shield. Inyo mahinong ipatapok ang tao. Pastilan. Ay, kung sa klase na tao, no? Wala gamit utok, no? Lubot ang gamit, no? Okay. Ibalugyan mo nga dili kay komentaryo about ingani mga kuan, pero mo komentaryo ko mali gid siya kay ba. Okay. Ngano man nga mag-ihi-ihi man mo. Kadaghanan sa iyo mag-ihi-ihi, una-una dayon og UTI. Ang katawanon pag yung mga manong nga manang kay ultimong mga doktor, pasangin lang ang junk food. Santa Cruz de Higos. Asa man na sila nagkuhag libro. Basig publish na ilang libro gikan sa University of Piapi. Ano na? Junk food. Ano sa man ang junk food? Go. Betsin. Asin. Ano na, musulod sa imong baba. Asa din na mapaingon sa imong urinary tract infection, sa imong kidney, sa imong pantot. Taka lang mo Dili nakaabot dito, kay gikan sa tinae pa lang, i-absorb na sa atong atay. Dito sa atay iproseso, himong simple, ang parat, ipadaplane, ang bitsin, i-detoxify, ang unsa pa mga flour, i-convert into sugar. Wala in town junk food moabot sa inyong pantog. Isuod na sa inyong utok. Kung naay doktor, may istorya ana nga nag-UTI mo tungod sa junk food, tubaga. Ingna nga dok. Unsa may pathophysiology anang imong giingon nga mag-UTI ka kung mukaong kag junk food. Taka lang yung taon mo. Wala na sa libro ba? Maski pag-usaon nimo lughog ang pathology may gara, biochemistry, physiology, wala na, dili na maabot ang junk food dito sa inyong pantog. Ang rason sa UTI, daghan, walay labot ang junk food. Ayaw ninyo pasangili nga inyong anak, sige kaong si junk food, mag-UTI. Dili na, tinuod. Wala yun. Ang unang source sa infection sa UTI is number 1, sex yun na siya. Kung sexually active mo, number 1 carrier na sa UTI sa tibuok kalibutan. Walay makasulti nga di na pwede. Sexually active, mag-UTI ka. Number 2, kung babae ka, ang kaduol sa imong puwerto o ganghaan sa langit, kasabot mo? Ang ganghaan sa langit manoy, diha po nakapwesto ang agianan sa ihi. So, kung na-infection sa puwerto, ganghaan sa langit, pati ang urethra, ang imong urinary organ nga makaihi ka, sa babae duol kay na siya. 1 millimeter lang ang diferensya. So kung magka-infection ang vagina, magka-UTI ka. Ang sa babae, 2 centimeter lang ang diferensya sa ganghaan sa langit o ang lubot. Kaya ba mo nga ang lubot is the number one source sa E. coli. Unsa man ang E. coli do? Mao nang kabaw noy,
mo ng kabaw, kagaw, pareho man, kabaw, kagaw. Mo ng kabaw, naga-cause sa urinary tract infection. E. coli. Muna pangalan sa kagaw o bacteria nga makakos o UTI. Naidaghan, Bacteroides, Salmonella, daghang kayo mga bacteria, pero di na nato ito i-mention, makalibog sa inyo. Pero ang number 1 yun nga bacteria nga makakos o UTI is E. coli o Escherichia coli. Okay. Nga naman nga ang babae, dali kayo magka-infection o magka-UTI. Outside sa sexuality, sexually active, sa kaduol sa anos, pertahan sa tae, o ang pertahan sa langit, pag maggamit o panty, ang perto sa babae nagapagawas o fluid. Sabot mo? Nagagawas ang fluid. Normal yun na siya yun. Sa panahon pa itong dili pagapanti ang babae, ang incidence of UTI very low. Kunya kay gihimo man sa modern society nga magpanti, ang liquid nagikan sa pertuhan sa langit o pertahan sa tae nahimong samal braids. Nga naman, kay ang fluid mao na siyang highway sa E. coli, sa bacteria noy. So, gikan sa lubot, na siya super highway. Murag ko ng Inclex. Kanabang paspas kay agianan sa Manila. Kitawa pa man tas Mindanao. Pero kana diha, naghimo siya super highway may gala nga paggawas sa Cagaw, diretso na siya, nakasakay pa og Ferrari, sports car. Diretso dahil sa vagina, UTI. Dili pagani kinahanglan nga sexually active. Kay ngano, naghimo naman siya super highway katong fluid nga nagagawas sa puerto sa babae, paingon dito sa puerto sa tae. Okay. Ang second culprit sa modern society manigala kay kadaghanan sa inyo nagagamit og panty shield. Kamo mga babae, panty shield. Kay balo mo manigala, ang panty shield is like a subway. Kung wala mo kitag subway, digin mo pasabot. Pero sa tanang mga siyudad nga akong gituan, ang subway is number 1 highway. Paspas kay dagan sa mga sakyanan, tag-abot og 100, 120. Mao na siya nga, may traffic. Sutoy ang iko lagi kan sa lubot na igala paingon sa pertahan sa langit. UTI. Mao na siya ang panty shield. Ang ikatulong may gala, nganong dali kay magka-UTI, ang babae kay mubaba ang immunity niya before menstruation, during menstruation, after menstruation, 3 days. So, mubaba ang iyang immunity. Ang katong kagaw nga normal nga makita sa vagina, kamo mga lalaki, wag gid mo kibuluan na ay normal nga kagaw sa pertahan sa langit sa babae. Ang iyang pangalan sa kagaw mo na nagka-protection sa vagina, sa cervix, nga dili siya ma-infeksyon. Pero panahon, before menstruation, during menstruation, after menstruation, mubaba ang immunity o katong kagaw nga gitawag og Dudderline bacillus. Bago ni siya bago, isuwat mo Dudderline bacillus. D as in dog, O as in usam, D as in dog na po, E as in elephant, R as in radio, o L-I-N-E. Dudderline bacillus. Kana siya normal na nga kagaw, nga naa sa vagina. Normal gyud kay na siya. Mao na bitaw nga masakpan ng mga lalaki nga wala na ko na sa hilab tino, pero pag swab nimo sa
iyang kinatawo nga naay Borderline bacillus saxpan. Asa man day gikan ang Borderline bacillus nga gikan man sa pertahan sa langit sa babae. Okay? So, pagbaba sa immunity, UTI. Okay. Ang akong main topic is, sige, maingon na yung pasyente, Dok. Naingon kag UTI. Nga naman nga, wa man ko ka-ihi. Ay na, mag-ihi lang ka kung ang infection naa sa imong pantog sa agianan sa ihi. Duhara na siya. Urethra or agianan sa ihi ug ang pantog. Aya ka mag-ihi. Kung ang imong infection dito sa ureter, kanang tubo gikan sa kidney paingon sa pantog, or dito sa kidney nga mismo nagka-infection, dili ka mag-ihi-ihi. Wala kay simptomas, labaw na tong nagadala og sakit nga gitawag og gonorrhea. Ay, Santa Cruz, Digos. Sa manang gonorrhea do. Muna ka number 1 nga sexually transmitted disease. Common kaya na siya. 2/3 sa sexually transmitted disease is because of gonorrhea. Ang inyong madungog permi is AIDS. Sobrang marketing sa AIDS, no eh. Pero sa tinuod, ang incidence of gonorrhea is sa sexually active nga lalaki is 1:1. Kung nisakas langit karong buntag ug unyang hapon, UTI na ka, nagka-gonorrhea na kanoy. Unsa may symptoms sa gonorrhea? Maglisod kag ihi, mukinto ka kay sakit, mangihi, ug naay nana magtulo-tulo sa kinatumyan sa imong kinataw. Munang gitawag nila og Venus flytrap. Ngano man? 1 minute heaven, 5 days impyerno. Kay lisod, kay mangihi. Sakit, kay mangihi. Mga di pagkag Hail Mary Our Father bago ka makaihi. Unya kay kaihion naman ka, magtulo-tulo na sa imong kilid sa imong hita. Mao na siya. Labaw na gyud ka mong mahilig o gamit o komersyal. Okay, so isa lang na sa mga common nga UTI, causes of UTI. So, diyaw mo na, 25 minutes na hinahurot, wa pa gani ko tungtong sa ubang rason nga mag-UTI ka. Number 2 is diabetes. Mag-ihi day, dili UTI. Mag-ihi is diabetes. Pag magsige gani kag ihi, ayaw lang nga ingon nag-UTI. Basig na kay diabetes. Number 3 is nagainom ka o ambal nga makapaihi. Ang pangalan niya is basta na mga metoprolol with hydrochloroarsine. Okay? Na ay furosemide. Na ay mga components sa pang-high blood nga mag-ihi ka. Number 4 is benign prostatic hypertrophy sa lalaki. Pag mudako ng imong prostate, mag-ihi-ihi ka gyud. Di na nimo mapugnan ang imong pag-ihi kay dali ra mapuno ang imong pantog. Dili ninyo pasanginlan ang prostate kung mudako ang inyong itlog. Wa na sila labot. Masiuntag third cousin, di na sila inuon. Wa di gyud magigagaw. Di pa gani parinti. Layo kayo. Mudako imong prostate, dili po ka dili po kayong sakit sa imong puson. Walay sakit. Hintaw noy. Ayaw ninyo nagpasanginli. Dok, i-diagnose ko nga dako akong prostate. Nanday, unsa day gibati nimo noy? Sakit akong putok-putok. Santa Cruz, Digos, kalayo. Ang diagnosis to Aris Cotabato, ang sakit to sa Kuala Lumpur. Ayaw lagi mo paghimog diagnosis nga wa mo kay walong sa imong ginasulti kay kataw-alon kay mo. Kataw-alon di kay mo gyud sa. Dok, niadto ko doktor na diagnose man ko nga na kay fatty liver.
Usa na gibati ni mo, ma'am. Siya nga, sakit akong dughan. Ano day? Sakit ay dughan sa pati liver? Pataka na yung taon. Ay, Dok, buturan ko diyan, Dok. Nga man. Di-diagnose man ko na kay fatty liver. Taka na mo eh. Wala man na sintomas ang fatty liver, no? Ahay. Usahay lagi, makalami kay bunalag 2x2 ba? Kay taka lang yung mag-istorya agad. So, number 2. Ayaw mo paghimog diagnosis kung mga tubang mong doktor. Kasi, gibayaran bitaw ninyo siya nga para maghimo siya diagnosis. Dili ka mo mag-diagnose na ako'y ulcer. Ang sama ng tao. Nana mo dali sa doktor kay magpakonsulta o mag-insist mo sa inyong diagnosis. Maski pag mahurot mo basa ng Google, wala eh. Panahimo ang computer nga mahimo og diagnosis. Tagalan kag mga suggested diagnosis pero di. No way. Okay. The other reasons nganong nga mag-ii ka, muna gitawag nga psychological dysuria. Ayayay. Mo lagi na problema no eh. Kaya di man ginato ma-translate sa Bisaya ang medical terms. Pasabot ana nga stress ka, disturbed ka imong utok mo na magsige kag ihi. Daghang kay problema, mag-ihi ka. So kana kinahanglan i-rule out sa imong doktor nga wala kay psychological instability. Psychological instability. Okay? Daghang kayong rason nga mag-ihi ka may ganun. Daghang yun. So, mauna nga, ayaw mo pagpataka o himog diagnosis nga UTI tungod sa junk food. Tungod sa ingani. Wala. Di na tinuod. Daghang kayong naon sa doktor, daghang kayong himuon niyang examination, bago siya mag-laboratory kay iratsada na niya tanang examination, negative gihapon. Kaya wala nag-examine pag ngayon. Parang gihapon sa panghihapon ng binod ang kamot ko, no? Nagbinod ang kamot ko, no? Makuha ba na nimo sa text? Makuha ba na nimo na sa Google? Dili man. Examine mo magyud ka sa doktor. So, ay mo pagpataka kung sa'y rason. Nga na yung sa'y rason na nakidili, yun mo makahimo. So, matay panahon may gala, si Dr. Kagabi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Mungtalaga din mo anything about sa akong clinic, sa akong schedule, sa akong kung sabay pangutanon ninyo, ang pinakamaayo ninyong pangutanon, ang akong sekretary, mga manang. Ayaw mong text sa ako, ayaw mong tawag sa ako, kay useless yun, kaya di man yun ito tawagon, di mo tubagon. Kung wala mo sa akong phone book, dili mo hospital, dili mo emergency nga naa sa hospital, o bag-o lang tamong gioperahan. Ana rag yung paagi nga mo tubag ko sa inyo. Sorry na lang yun, kay ang pinakamaayong tawagan ang akong secretary, 0995 221 8007 0995-221-8007. Ang among numero diri sa bag-ong numero na mo diri sa Doktor sa Kahanginan is 0995 414 2609 0995 414 2609. Okay. Daghang kayong nisulod na sa inyong mga utok, mga questions sa UTI. Daghan. Sigurado ko yun. Kaya mag-lecture ko ano sa mga medical students, mabot ko isa ka simana noy. Kada adlaw, di pa na ako mahuman. Nga no, daghan kayong topic about sa UTI nga wala yun mo nakibalo. Ang inyong mapasaginlan pero may junk food, which is absolutely wrong. Absolutely wrong. It cannot be right. Kung inyo na to 1,000 times, sobra pa, 10,000 times, it cannot be right. Wrong yun na siya nga. Inyong panghuna,
nga ang UTI gikan sa junk food Santa Cruz Digos wala nay katinuoran. 0966-751-1843. Mag-ask ko unsay tambal sa katol ang anos. Number 1 lay. Basig nakikigwa. Mga tol gyud na siya labi na sa gabi. Number 2, nakay perianal infection. Pwede na siya mga bacteria, mga fungus, o kung di ba na ay macrophages, dagang kayo na siya dahil. So, unsaan man na siya? Ipatanaw sa doktor kay ang katyalis walay pulos. Nga naman, ang katyalis, igo na niya ipabugnaw ng imong lubot, dili niya patyon ang kagaw o ang rason nga nung kagatul imong lubot. Ang testing sa kigwa nga manong mga manang, dili ordinaryo, kadaghanan sa laboratory, dili kahibalo. Kaya ang procedure sa pag-detect sa kigwa mga manang, is Scotch tape test. Unsa man na siya? Naay Scotch tape, katong Scotch tape good nga plastic, ibaghid sa inyong lubot. Unya, diretso na siya tanawon sa microscope kay makita man ang mga itlog sa kagaw. Muna siya ang testing sa kigwa. Kadaghanan sa laboratory, dili kay balo. Maski base, hospital base. So, yung taon, ayaw mo pagpataka o butang appointment. Napa ko'y nakita, gigamitan o petroleum jelly, Santa Cruz. Luto ang lubot. Kaya ang lubot, rabagyot, sensitive kayo. O nagbaba. Bisa ko sa inyo, ibutang na sa lubot. Sunog eh. Nakakita na kong lubot, may gala nga, di na muliho. Nga naman, nasunog man sa, ibutang nga nila ang Vicks Vaporub. Kasakit-sakit, Butang nagsalik-salik acid, patay, sunog, si Manoy. Okay, 0910-772-9745. Asawa, 51-year-old, trabaho, karinderya. Gikan buntag hangtod gabi. Iya tiil, muhubag, unya murag na payok. Unya pagkabuntag, mukupos na pod, ngano ni Dok. Problema ni siya, Roy. May problema sa kasing-kasing. May problema sa protein. May problema sa lymphatics. May problema sa peripheral venous or arterial supply. Okay. May kasabutan na do. Saan pa di? Magkonsulta og doktor. Ipatan-aw gyud siya gyud. Kay dili na siya ma-diagnose without physical examination. Kani usahay bagi mga gala. Sige ko balik-balik eksaminon lagi. Ayaw siya tuo-tuo nga magkonsulta lang mo sa text, magkonsulta mo sa niya tanaw-tanaw, nga manggaling mong clinic, maka-eye to eye lang mo, makamataho ng doktor, sa lisod gani pag-diagnose nga, examinon gani, samot, nakagdili tanaw, kadaghan, rason nga nang maghupong ang tiil, agoy, Santa Cruz ipatanaw og doktor, kanagyon mo examine yun pag maayo, mangutana sa history, 0975-0973-483. Dok, naabay side effect. Silicoxib. Everyday mag-inom sa usalang ka-capsule from Malita. Ay, kanimanong. Balikon ako Tanan tambal. Pati tubig. Ngay side effect. Tanan. Ang silicoxib, iyang sunugon ang atay kung maabot ng 30 dias nga non-stop. Dili na siya pwede mabiogesic. Dili na siya pwede nga imong adlaw-adlawon pag-inom. Kay mali na siya. Naagyo na siya dosage. Usually 7 days, 10 days. Pagkawala sa sakit, undang. Isugod na po after 2 weeks. Unsa ba? Dili na siya ingana. Madugayan, ma-prohibited drug ng silicoxib. Bakit? Pataka lang mo mag-inom. Naagyo siya limitation. Dili na siya pwede nga adlaw-adlawon pag-inom. 0907-142-2111, babae, 72-year-old, Samal. Ang UTI mo ba nang naay sagol virus ang ihi? Dili tao na.
Ang virus usually does not exist sa UTI. Kadaghanan bacterial yun. Bacteria, E. coli, Bacteroides, Pseudomonas, kana siya mga pangalan sa mga sakit, mga kagaw ng mga dili yung ka-memorize bisa kung sawa nimo. Kay it took us 1 year to study pathology. Muna yung mga pato, muna yung tawag sa pangalan sa kagaw. So, agitagaan ko amoxiclav sa doktor. Ingani na. Na-eskwela po mi, kung saan antibiotic nga eksakto para sa kagaw mismo. Studihan na mo na siya. Dili kayo nga, ganahan ko mo gamit og ko amoxiclav, ganahan ko mo gamit og ciprofloxacin. Dili na siya yung tao ni nga na. I-identify na mo, memorize na mo na siya nga, kung mag-UTI ka, ang common E. coli. Ang E. coli, responsive kayo sa kaning antibiotic. Ang pinaka maayo sa E. coli, mga manang is ciprofloxacin, o kanang mga pamilya sa trimexazole o trimoxazole. Muna sila ang pinaka maayong antibiotic kung na kay UTI. Wala yun na sa listahan ang co-amoxiclav. Dili na sa drug of choice. Matingala mo, ngano man nga kadaghanan sa doktor mo gamit ko amoxiclav, kay mahadlok man sila mo gamit sa drug of choice. Anang tambal naagi sa indikasyon nga asa siya para pang baga, para pang tinai, para pang bukog, para pang ulo, para sa antog. Naagi na siya specific na. Muna drug indication. Drug of choice. So, dili na sa ingon nga ratsada, iubo, amoxiclav. UTI, amoxiclav. Kalibang, amoxiclav. Hintaon. Namayaba siguro sila pag-eskwela nila o pharmacology ba. Wala gina siya. Memorize yung gina mo siya. Kung di ka kapasa na, di yung ka kapasa medical school. So, na ay drug of choice na. Sigurado ko nga pagpainom nila sa imo o ko amoxiclav, wala yun, mawala na imong UTI. Sigurado ko. Kaya dili na siya mao ang drug of choice sa urinary tract infection o E. coli. 0930-959-9948. Unsay tambal sakit unod sa lukunan, 53-year-old dok. Depende, isang klase. Pero piniliber ay kinanglan mo ron do. Kaya dili na sa ingong tanan sakit, tambalan o piniliber po. Tanan mo kung sa'y rason. Masing may gouty arthritis o kung iba spondylitis ka da, sa dagan naging itis-itis. Mga ni siya na sa lagi, maghuna-una ko nga, asa man inyong source sa inyong knowledge, limited man kayo. Yala ba, daghan yung kayo sa inyo, mato tayo Google, basahon, yung nakay sakit sa cancer. Patay kang bata ka. UTI ra di. Na problema, no? Kadaghanan sa inyo yun. Disgrasya yung pagkapanana. Baka magulgool naman. Pagkabot ito sa doktor ito, nabawa na kung nga cancer of the liver. Yun sa niyo, pagkibalunay. Basa na ko sa Google, research na ko. Dukdukon, tekag 2x2. Taka naman tao ang gawin. Wala na, dili na ni mo ma-diagnose unless doctor of medicine ka. Wala. Masig doctor of medicine ka ni, ma-miss pa gani. Kamo ka, dili lagi. Magpatanaw gin mo doktor. Mangita gin mo eksaktong doktor mo examine sa inyo. Para halo Google niya kung asa ang sakit nimo. Una-ala ba? Una-ala na ninyo may gano'n. Sakit lang sa ulo ha. Kasi kung ginamuna-una, high blood, diabetes, infection, wala pa ko nang sa utok ka na. Kaya mabuta rin dito sa meningitis, mga sakit nga, ancillary, pasabot na nga, migraine, error of refraction, salamin na di ay, gigotom,
naay infection sa imong dalunggan, naay infection sa imong kuan sa tiaw na, sakit lang sa ulo ha. Ha? Una na ninyo ko. Dili lalim. Dili lalim nga magtambal ka mga ang ibaw ani mo Bejesic, Piniliver, na style ron may kala. Okay, kapuyo namang doktor mo examine o mag-diagnose. Kapuyo naman. Ha? Pangwarta na rin ilang ginamuna ba? Doy, sa itabo. Daghan sa inyo, mabot ng 6 months, 4 months, ma-diagnose ang problema, sus kalayo sa tambal Kasi maluig ko sa pasyente na ikaw lang niabot, ingana ba nga itanawan ng doktor? Agoy. Tapos ito, isa ka pasyente nga, iyang pasangilan, kay napiang daw siya. Unya, pagtanaw na ako may gala, ang iyang tiil, nagagamay ba? Asa di ka napiang mo Kasi nga, nalisam ko niya akong tiil, nalisa. Una karon nga maglisod ko lakaw sa palakaw na ko may gala. Kimpang na siya, mubo na ang iyang left leg. Kaya balo mo unsa? Cancer of the spinal column ba? Di layo kayo nasa likod. Ang iyang simptomas to sa tiil. Na nga. Usahay lagi magkaingon ta nga. Asa man ni eskwela ni mga doktora ni. Nabay siya may gala. Taniga dili gin mo katuo ba? Ha? Sige siya complain nga sakit na iyang kilid. So wala. Yun ko nga. Unya, napakonsulta kang doktor. Dok, lima naman siguro ka doktor kung gi-ultrasound, gi-CT scan, gi-ECG, gi-2D ko, tanan nag-chemo na tanan. Negative. Gi-examine ba kayo? Gi-examine ka sa doktor kito, mo? Dok, yun sa mga stethoscope. Patay. Yun, kung makita ba dahil tanan ang sakit kung stethoscope lang gamiton? Dili Di kipahigda na ko siya. Ordinary sa bata ba kay 40 na. Sige nag-iisip kung cancer of the stomach, cancer of the colon, cancer of the lungs, nadala siya heart failure, nadala siya naglisod daw yung kasing-kasing, nadala siya left ventricular hypertrophy. 45 years old. Kasabot ba mo ang left ventricular hypertrophy? Dako ang iyang kasing-kasing. O sa may base sa imong doktor yung dako imong kasing-kasing, nakita sa x-ray, lang ka Iwion lang na imong x-ray ba? Nya, imbis nga posterior, anterior view, naimo na lordotic view na. Nahiwi ang pagkuha sa x-ray. Kaya naghayang man siya. Di, dako ang iyang left ventricle, ang iyang heart. I-diagnose. Left ventricular hypertrophy, probably na sa ischemic heart disease. Kabalo mo, pila kabok tabletas, kipainom, 14 kabok. Awan niya ba ito, isa kabulan mo yung gala, malipong-lipong na. Hindi nakatulog, wala ganang kaon. Yun ko, nabuang naman ka daw mo Di, yatos clinic. Istorya, dogayan, gikuha, ginako. Asa ganyan yung sugod Sus, in town. Nag-eskrima sa iyang mga amigo, kay budigero man, o sa iyang mga driver, eskrima. Naigo ng iyang kilid dire. Gi-CT scan, wala, negative. X-ray, negative. Kabalo mo kung gihimo na ako mga manang, ipahigda na ko siya. Gihubo na ko iyang t-shirt. Akong gitudlo sa katudlo lang. Sakit ni dong. Pag-ana lang ko sa iya, nga dahil siya, sakita na daw. Ingko dong. Nabali man imong rib, di niya makita sa x-ray. Di niya makita sa CT scan. Di niya makita sa ultrasound. Di makita sa 2D echo. Giyan sana ako. Ibutangan ako plaster ba? Sa lumpas. Giyanan ako diri. Girinyan ako sa lumpas. Gikan sa likod. Paing mo sa tubang. Na magic, no? Paglakaw ng spirit. Ano yung sakit, no? Sa lumpas rada ito. Muna kung gingon mahigala nga. Mo insist yun ko gyud. Mo insist yun mo sa inyong mga doktor. Ayaw mong sugot nga matamatahon mo. Pag inganawan ganin mo, pahita mong lang yung doktor. Dagang kayong doktor nga, kanang eager pa kayo.
Insigida gyud kay nga mo tanaw sa inyo. Ayun mo tanaw. Dadali ka na yung doktor ay sus in town. Kambihi eh. Usik-usik lang mo panahon. Usik lang mo kwarta. May labag mga dato. Di na ba? So, ano yun? To the full ang inyong bayad ba? Kay luwi kayo. So, tumuni akong mensahe kalumutaga ngayon gala. Number 1, ayaw mo pataka kung saan na UTI ba na o dili. Mag-ihi gani mo. Paita ang rason. Kung di gani makita sa doktor, second opinion. Kung dili pag makuha, third opinion. Pag humana na, magbratsada ganing laboratory, akin ang nag-CT scan, akin ang natag-ultrasound, akin ang natag niya. Urinalysis na rin kailangan. Santa Cruz Diego. Ipagasto lang mga dissolve kayong kwarta ron. Kabalo biya mga na, tagpila ng CT scan, 18,000. Sus, in town. Maski ako gani, hesitant kay ko na order, bakit? Kamahal-mahal na. Dali ka mga pang-hold up o 18,000. Pagka, urinalysis na day. Kunya, mo-order pag yung doktor nga dagang kayo. Gikan sa CBC, urinalysis, FBS, creatinine, ALT, uric acid, cholesterol. Saan mo ito uban? Nabata pa man ka. Depende ka na sa pasyente. Kung pili edad niyo, di na mo kinalang himuo ng uban. Kaya ang imong diagnosis, dito magsintro ang laboratory. Kamong tigpaminaw na ako since 2004. Balik-balik na akong istorya ba? Balik-balik akong istorya. Pero wala Nagkan pagyapon mga ambot. Di malunok. Di malunok ang istorya mga manong. So, muna mensahe karon taga. Ayaw niyo kalimti. Paminawa ninyo balik-balik ang akong lecture para manay mo may bawan si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.